us. This is our pledge to the people. We endure no matter how hard the circumstances are, how much it hurts when being criticized, or how heavy the burden of being in the news rather giving the news. We push ourselves far beyond what anyone thought humanly possible. We are never out of the fight. We sacrifice just to let you know what is happening, letting you understand the things around us just by the mere use of our voices. We don't need fame nor fortune. We are broadcasters. Because it is our service, and we broadcast what you needed to know. The proud tradition that we are bound to uphold. We are the professional broadcasters of Radyo Pisdak. Radyo Pisdak Pagadian City, DXWO-FM. Radyo Pisdak Dipolog City, DXAQ-FM. Radyo Pisdak Azam City, DXSY-FM. And Radyo Pisdak Ipil, DXMG-FM. Radyo Pisdak Media Group. At your service. Sa kapios o kakamos, nga natagamdaman sa katauhan nga mao'y hinungdan nga nahikalimot na sila sa dagan sa katilingban. Wala na masayo na nagipangawkaw na ang kaban sa katauhan sa pipila ka mga urukongho. Urukongho nga nagdala sa rinda sa panggamanan, diin sila nagpapurot. Samtang ang tampos, risamot o kauyamot, musa na tao kining tulumanon. Iagiakan sa kamaturan, iagiakan sa kamaturan. Oras mga bisag sa programa Iagiakan sa kamaturan. Alas 7:15 na sa kabuntagan. Welcome sa tulumanon, Iagiakan sa kamaturan. Ubaning inyong kabos nga lagad sa kanginan, Bisdak Ria Ponce Dominguez. Matugyan ninyo sa programa Iagiakan sa kamaturan, nining adlaw nga Lunes, Nobyembre 9, 2020. Ang programa nga Iagiakan sa kamaturan o sa kabalanse nga programa sa radyo. Kamoy maminaw sa sentimentong baruganan sa katawan, mubatikos sa pipila ka mga kurkungho nga nagdala sa rinda sa pangagamanan. Ikan man magbisag programang Iagiakan sa kamaturan. Inyong mabate na ganang isyo sa katalingban, mga isyo din sa tong lokalidad nga angay masayran sa katawan. Kamaturan nga angay masayran sa katawan. Mayong bundag, sumbong
kakamot. Nga natagamtaman sa katauhan nga mao'y hinungdan nga nahikalimot na sila sa dagan sa katil. Doc Arnel Tormes. Sir, may buntag yung ba niya? Magina ni Arnel Vargas. Thank you so much for watching.
Donald Trump sa bago nga napili nga si President, incoming President Roberto Biden Junior mga bisag. Kung gani mga bisag, ang pamahayag sa pipila ka mga political analyst nga nahilig patakaran, mahinaon ni si kiningi ang incoming President Biden. Dili susama ni President Donald Trump ka halos mamalikas. Dili susama si President Donald Trump tungod siguro kay matod pa wala ni makaagi og kanang pinakaubos nga hutong sa katilingban mga bisag. Si Donald Trump mo'y naila mga bisag nga pinaka-dato po nga negosyante dito sa Estados Unidos o may katab sa tibuok kalibutan ng mga negosyo. Dahil kini siya incoming President Biden mga bisag, usa ni ka magbabalaod hanas sa balaod mga bisag ka naga-eskwela po og balaod, naga-eskwela og migraduar po pagka abugasya mga bisag. Mao na nga nagalaom ang Amerika mga bisag nga mausog ang tibuok Estados Unidos sa paglingkod sa bag-o nga napili pagka-presidente si Estados Unidos nga si Biden mga kabisag. Nabanan siya vice-presidente nga katong matod pa Black American mga kabisag. Tungod bangod kini mga kabisag, ka-remember mo nato mga hitabo kani ato miaging mga panahon mga kabisag ang Black American murag kuan ba? Murag ito kaminusan ining mga puti. Murag ang mga Black American karon naking bisog nga unta aduna sila tingog. Niya karon ana si ang Vice Presidente ng kabisag. Murag congratulations sa atong sa incoming President sa Estados Unidos mga bisag. Gani diri sa atong dapit kaniadto pagka-lingkod sa atong President Rodrigo Roa Duterte mga bisag, ni namahayag ang pipila ka mga political analyst nga kini si Donald Trump susama o kining kinaiya ni President Rodrigo Roa Duterte. Lagi mga bisag, si Donald Trump wajud makakaduha. Mas maayo pa si Barack Obama kay naka-second term. Di ba? Si President sa Amerika, Barack Obama ang bisag, kanina ang nakuwanto kanina ang nakasubli pa o uslain nga sa katermino. Kaya wala na mga dito mga
bitaw mga drug lord nga priso karon sa Bilibid prison. Bisag na sila sa sunod sa prisuhan mga kabisat, nagpabilin Donald Trump ni Biden mga bisag tungod sa mga kasabutan tali sa nasod sa China. Balanse ang pagtuki ng mga isyu. Kaya nasod sa China mga bisag pinaka-powerful nga nasod karon sa pinaka-ulahi nga obserbasyon mga kabisag ang nasod sa China. Dayon ang Pilipinas mga kabisag wala deta mo alay sa nasod sa China. Nadaghan man kayo mga proyekto matod pa. Daghan kayong mga ibo-bo nga puhunan din sa Pilipinas. Dala sa atong halagdong presidente matag adto niya sa nasod sa China. Kamatuoran nga ay masaya sa katawhan. Di ba? Matod ba? Inig. Sumala. How many times? Kadaghan na kayo magbisag ni adto si Presidente Duterte sa nasod sa China. Nakikita ni Chinese President Xi Jinping mga bisag. Inikuli din sa Pilipinas. Daghan kayong madala. Matod pa mga bisag. Mga kininiang mga puhunan, ibubo. Daghan kay mga mo-invest ng mga Chinese businessmen din sa Pilipinas. Daghan kayo. Hantod mga bisag. Tungod sa kadaghan mga bisag. Tungod sa kadaghan ng mga kaniniang mga investor ng mga Chinese national dito sa Pilipinas. Ug tungod pod
sa mga saad sa Chinese government dili sa Pilipinas, true President Rodrigo Duterte, ang atong Spratly Island dili na ta maglaom nga ato pa na. Balanse ang pagtugi sa mga isyu. Tinuod na, bisan baga unsaon na to balanse, wala tay kapasidad makigubat, wala tay mga kapasidad na makigbatok sa mga armed wing sa kini nga Republic of China, mga bisag sa mga sundalo sa nasod sa China, kung makigubat ang munggos rata para nila. Kamatuuran nga angay masayran sa katawhan. Munggos rata, mga kabisag. Muna nga, kita dili na lang ta maglaom ka na bitang mga isla diya nga giilugan, mga kabisag. Kanang mga isla diya nga giilugan, mga kabisag, wala na tayo paglaom nga maato pa na. Mga isyong lungsod nun, isyong lungsod nun. Og may lambot ang katilingban. Kaya mismo katong resulta man gani mga bisa sa katong tungang hearing dito sa kuan nga kita jud mo'y kananaang nanag-iya niya ng maong mga isla naabato karon. Wala. Tungod ka na mga kabisdak sa kabubuton sa tong halandong presidente ngadto sa Chinese government. Saan ka matagad to China? Adunay mga ibobo dito sa Pilipinas. Nga mo claim pa ka? Nugay ko guryo. Balanse ang pagtugi sa mga isyu. Ano usay mga bisag ako makadayig ko sa itong presidente. Kay walay lain nga presidente nga nakahimo nining kausaban karon. Urog nakahimo mga kabisdag. Nining kabaguhan natong natagamtaman karon. Pero usahay pod aduna pud koy mga kininiang kadismaya mga kabisdak. Kamatuuran nga masayran sa katawhan. Aduna pud koy kadismaya. Usama mga kabisdak atong balikan sa pagisgot. Usa nga atong balikan sa pagisgot. Kadungdong mo atong SAP 44 katong 44 ka mga Special Action Force na gitagtad og mga bala sa mga terorista mga bisdak atol mismo sa pagdakop ni Solkiple Binher alias Marwan. Kanong dumato? Balanse ang pagtugi sa mga isyu. Katong gikamatyan sa SAP 44 mga bisag, kamo na, kapaminawan mo ana sa una. Kapaminawan mo ana kaniadto mga bisag. Kamo mga naminaw karon. Katong SAP 44, katong gikamatyan o katong mga nanggipatay ato mga bisag, mga miyembro to sa Moro Islamic Liberation Front kung MILF. Kamatuuran nga angay masayran sa katawhan. Apan karon sa paglingkod ni President Rodrigo Duterte, unsay ginabuhat niya sa mga MILF? Balanse. Kamoy akong pangutanon unsay ang ginabuhat nga katong 44 ka mga fallen soldier mga kabisdak, katong 44 ka mga nangamatay aron lang sa pagdakop sa usa ka Malaysian terrorist nga si Solkiple Binher alias Marwan. Katong garapido adto diha to mismo sa baluarte nining mga MILF mga kabisdak. Ang pangutana karon unsay ginabuhat sa tong gobyerno sa Pilipinas, True President Rodrigo Duterte, unsay ginabuhat sa mga MILF? Gihatagan niya mga kabisdak, gihatagan niya o kanina katong aton ba Bangsamoro sa pangalan na ito bago karon nga na umol. Gihatagan niya o katungod. Kimatod pa, mo'y kutay sa kalinaw din sa pulo sa Mindanao. Kamatuuran angay masayran sa katawhan. Sa pag-uyo niya ng maong kuan, kanina ang balaod mga kabisdak, kanang transition, Bangsamoro transition,
sa pag-uyon, sa pagpirma ni President Rodrigo Roa Duterte nga ng Bangsamoro Transition alang sa mga MIL at mga kabisdak. Ang mga pamilya sa South 44 na hugno ang abaga. Hugno mga kabisdak. Kaya wala yung may lain nga prime suspect sa pagkamatay sa South 44 mga kabisdak. Mga MILF. Kini mga kurupong mga MILF. Mga isyong lungsod nun. O may lapot ang katilingban. Mao ni mga kabisdak. Mao na hugno ang abaga sa mga pamilya sa South 44. Pero gihatagan ang pagtugot ng noon. Gihimo na nga partnership sa gobyerno sa Pilipinas. Kini mga MILF. Kay gituuhan sa itong presidente mga bisdak nga mao kini maghatag og putay alang sa kalinaw dinhi sa pulo sa Mindanao mga bisdak. Matod pa sa mga pangagpas sa itong presidente, President Rodrigo Roa Duterte. Ang pangutana mga bisdak, mga MILF na. Usaon na lang itong mga mikaliwa sa MILF. Katong mga BIFF, mga Jimaya Islamia, mga Abu Sayyaf. Dili ba na magtanong na po ng mga kasamo? Unay, kuan ba mga bisdak? Susama ragod po na kanina to. Karimimber ko pa na sa nagtuon pa ko mga bisdak, President Fidel Ramos mga bisdak. Katong iyang gipirmahan katong kuan. Kanina ang Autonomous Region in Muslim Mindanao kon ERMM mga bisdak. Nga gahatag og pagtugot sa mga MNLF katong Moro National Liberation Front nga ihimuon nga kining kaalay sa gobyerno sa Pilipinas. Apan nun sa nitabo, misiak kining MILF. Misiak, naghatag na po kasamo. Pero ang yataga na po ng MILF o katungod. Kung saan po nitabo, misiak na po ng BIFF. Kanang Jimaya Islamia, katong mga Mauti Group, kanang mga Abu Sayyaf. Usaon naman na. Usaon na mga kabisdak. Munang para nato kini nga Bangsamoro Transition mga kabisdak dinhi sa pulo sa Mindanao. Dili kini mo'y makahatag og kalinaw dinhi sa pulo sa Mindanao. Yagiyagan sa kamaturan. Kaya dagan nagyapon kay mga kanang sa denomination. Dagan pagyapon kayo, unsaon na lang mana. Kanang mga misiak, unsaon mana, i-all out war. How many times na nang hulo mga bisdak? Kanang hulo, how many times na na? Nga di-all out war. Apan, kanang mga Abu Sayyaf yung mga kurukong mga bisdak, mutago na, musagol silang pamilya. Wala, hindi na makitaan sa bukid. Yagiyagan sa kamaturan. Remember mo kaniya to? Nga doon ay negosyante diya sa may Siraway. Dili sa Moy del Norte ba? Doon ay negosyante diya. Nya itong time mga bisag, ang tibok isla sa Hulo. Gikordon sa mga naval forces. Mga gikural ba? Way makasunod ng mga dayo. Way makasunod nga tagagawas. Atol mismo, doon ay ginagit no sa kanegosyante diya sa may lungsod sa Siraway. Upat ka adlaw gikan pagdagit. Upat ka adlaw mga bisag. Nakit-an ang maong gidagit dito sa Hulo. Ang pangutana mga bisag nga nung nakalusot man dito, nagikordon man ka og mga naval forces ang kadagatan mga kabisag. Yagiyagan sa kamaturan. Munang ka ng ilang mga terror group niya mga bisag ka ng terror activities mga bisag dili na mawala. Dili na mawala. Kaya ng paghatag sa gobyerno o kanilang simpatiya, pinili mga bisig. Kaya ka ng mga tawahan dili man na magpailalong sa MILF. Kung mumando ang MILF mga bisig, pagundag na mo, dili na. Kaya lahi na sila prinsipyo baruganan. Munang
sa tinuod ng mga bisag, kung nangandoy mo tinuod nga kalinaw din sa pulo sa Mindanao, dili ipamaagi anak. Dili ipamaagi anak. Kaya ano, biblikal ka na mga kabisag, sukad pa na kaniadto, hangtod karon, mao ka na yung nagapanghitabo, ug mao ka na mga kabisag, mo'y atong kaniniya nga susama. Kanundo mo sa Israel o kining Palestine mga kabisag, na Gaza Street niya mga kabisag, nga grabe, atong pikas, linya mo bumba po pikas, Muslim o Christian, mo'y nag-away na. Muna mo sa resolban ani, pag-ampo. Dili ni masulban o kanang hatagan ni mo katungod, hatagan ni mo katungod na maong grupo, susama ni MILF. Kaya nga no, pinighatag ni mo ng katungod, adunay mo siak anak nga dili makauyon silang patakaran. Muna'y bantayanan mga kabisdak. Bantayanan na. Atong kay dili na makahatag og kaayuhan mga kabisdak sa mga katawhan. Ang tinuod mga kabisdak nga kalinaw ang panaghiusa sa mga katawhan dinhi sa pulo sa Mindanao. Alas 7:50 na sa Batagon. Balik na karon daton. Dugang pagtukay sa isong sundan naman lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Ani ana ang milagrosong haplas Palipi Oil nasulayan na sa kadaghanan nga maoy muayo sa tanang mga balatian sama sa rayuma, arthritis, pinaakan sa mga malalang manana pwede sab gamiton alang sa mga natunok ug mga tayaon nga mga butang ug uban pa mutambal usab sa mga katul-katul sa panit, buni, kurikong, alapap ug kaspa ug labaw sa tanan muayo usab sa mga piyang nalisang nga mga kabukugan ilabi na ang mga nabuyagan ihaplas lang ang Palipi Oil, ang paliti nga kahoy nga maoy gigamit sa mga katigulangan kaniadto sa pagpanambal sa mga balatian. Palipi Oil, ang milagrosong haplas mapalit sa mga butika. Ani ana ang gibantog nga animal feed supplement na ila sa kaepektibong vitamins sa hayop. Ang Rapid Booster, tanang hayop pwede gamitan sa Rapid Booster. Muasinso ka sa pagpamuhi og hayop. Basta batasanon ang paggamit sa Rapid Booster. Walay hayop nga niwang kung naka-Rapid Booster. Walay hayop nga maloyahon ug masakiton kung naka-Rapid Booster. Rapid Booster, ang feed supplement alang sa dali nga pagdagko, pagtambok ug pagsanay sa binuhi nimong mga hayop. Kini ang Rapid Booster sa pagbuhig hayop imong partner. Ang Rapid Booster mapalit sa mga branches sa Kanoy Agrivit Supply, EJ Agrivit Supply, Boysin Store sa Mutya, Akailar Agrivit sa Dapitan, Verensos Game Foul sa Dipolog, KA Agrivit sa Pulangko ug Mapang Rizal, Cordero Agrivit ug Lablab Merchandise sa Ruhas, Sata Agrivit sa Katipunan, Kung Store sa Putungan ug Norberta Store sa Sapang Dalaga ug sa tanan nga mga Agrivit supplies sa inyong lugar. Zanorte Glass Aluminum Installation Services. Service offering swing doors, sliding doors and windows, frameless doors, awning windows, chassis windows, curtain wall, shower enclosures, half glass, showcase, aquarium, roll-up in fiberglass, and window grills. Zanorte Glass Aluminum Installation Services. Owned and managed by Mr. and Mrs. Lucino Eldante. For more information, please contact telefax number 065-212-5172 or cell phone number 0928-682-7095 or 0925-678-9042 or 0936-633-5596 or 0917-726-6425. Zanorte Glass Aluminum Installation Services located on 038 National Highway, Santa Filomena, Bacolod City. Zanorte Glass Aluminum Installation Services. Daghan ka bagibati karong panahon sa pandemya, sumala sa World Health Organization ang taas nga risgo sa pandemya mao ang mga nagunang balatian sama sa diabetes, kidney problem, heart disease, lung problem o sleep disorder. Tungod niini, gikinahanglan ang Boosing sa Herbal. Boost Herbal Capsule mampobus kini sa risgo sa mga nagunang balatian. Boost
Sergeant Jopanis Garsota, 53 years old, retired Philippine Army, ug nagpuyo sa Cagayan de Oro City. Ang akong problema panahon sa gabi, kay magsikog mata-mata ug dugay ko makabalik sa pagkatulog. Unya na misulti na ko nga testingan ang Boost Herbal Capsule. Minom ko ka kapsula usa matulog. Ug ako gyud na obserbaran nga nindot kaayo ang akong pagkatulog. Unya kung mag-biking mi, dugay kay ko hangaton. Ug akong gigna na akong mga kauban. Natistingan sad ninyo ang Boost Herbal Capsule. Boss Herbal Capsule, bossing sa panglawas, pangpagana sa matag adlaw nga rangkada. Boss Herbal Capsule, gulay nga anaa sa kapsula, adto na sa pinakaduol nga parmasya. Kadunay ba kagibati o kakapoy? Nagsigi ba o kaluya imong kalawasan? Asol ka ayaw no? Ayaw nagpapildi sa imong gibati. Sakto na ng pag-antos. Tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule. Calabo Plus Herbal Capsule. Puno sa vitamina ug sangkap nga gikan sa mga gamhanang sagol sama sa mangosteen, malunggay, panyawan, gabon ug Korean ginseng. Epektibo, barato, garantisado, Calabo. Kay sa Calabo Plus Herbal Capsule, siguradong wagtang ang kahasol. Kauban sa Calabo Plus Herbal Soap, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Premium Rub, Charisma Beauty Soap ug Charisma Kojic Soap. Ginama ug giapod-apod sa Jesser Marketing. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar. Alang sa dugang kasayuran, kontak lang sa numero 0930-973-6009. Aniya na ang labing bago ug labing epektibo nga mga produkto nga magkatabang sa imong problema sa panglawas. Prima ZND 8-in-1 Coffee, ginama gikan sa ampalaya, malunggay, turmeric, tongkat ali ug ginseng extract. New Prima Z Herbal Supplement, ginama gikan sa citrus seeds, pill powder, malunggay, turmeric, ampalaya ug capsicum. Makaayo kini sa arthritis, insomnia, hypertension, diabetes, high cholesterol, kidney problem, Alzheimer, Parkinson's, impotence, dengue, UTI ug iban pang mga minor common illnesses. Prima ZND Herbal Liniment Oil and Prima ZND Herbal Rub, antibacterial, antifungal, antiviral, and hemostatic. Mayo usab sa sore throat, stuffy nose, back pain, ug iban pang mga sakit-sakit sa panit. Ayaw kalimti ang inyong katambayayong alang sa maayong panglawas. Prima ZND Herbal Corporation. Ani ana ang milagrosong haplas. Palipi Oil, Palipi Oil. Nasulayan na sa kadaghanan nga maoy muayo sa tanang mga balatian. Sama sa rayuma, arthritis, pinaakan sa mga malalang manana, pwede sab gamiton alang sa mga natunok ug mga tayaon nga mga butang ug uban pa. Mutambal usab sa mga katul-katul sa panit, kuning, kurikong, alapap ug kaspa ug labaw sa tanan. Muayo usab sa mga piyang, nalisang nga mga kabukugan, ilabi na ang mga nabuyagan. Ihaplas lang ang Palipi Oil, ang panliti nga kahoy nga maoy gigamit sa mga katigulangan kaniadto sa pagpanambal sa mga balatian. Palipi Oil, ang milagrosong haplas, mapalit sa mga butika. Labay sa manggukot sir, yan mo rin po sa akong gipan, yung buso-buso yung akong dugo. Kasi akong buko-buko magngol-ngol o akong tuhod bitaw nga arthritis sakit. O magubad, di naman po kaayo. Masin tao ni Ugma, kurot na ako. Kaya doon to kakarton akong gipalit diya. Josefina, Diraga. Kurok 5, dire sa Nicolas, 64. Parang din ako nga ako yung high blood niya. Nag-ubos ganda ako ang dito. Tungod sa produktong Meganox. Meganox. Moro ko akong paminawan sa radyo. Ang Meganox capsule available sa ng butika. Tuloy. Ganon din sa performance. Ligayang tuloy. Kaya't di lang ako nagigising sa umaga magtitimpla ng kape. Para sa mister ko, nagtitimpla ako umaga at gabi. Drive Max Coffee. Ang kapeng matindi. Kaya tuloy. Ang Drive Max Coffee ay mabibili sa lahat ng butika nationwide. Ang pinakauna nimong depensa aron muligo ng immune system mao ang pagpili sa healthy nga lifestyle. Ang pagsunod sa pangkinatibukang giya sa panglawas makatabang sa imong immune system nga ligon ug himsog. Ilabi na kung kini imong mabagan sa makanunayon nga pagtumar sa Shane Hair Plus Capsule katulo sa usa ka adlaw. Ang
tabang aron mas muligon pa ang imong immune system. Ang vitamins and minerals mao ang mga nutrina nga gilang kalanon sa imong immune system. Diri sa Dipolog City, ang Shane Herpes Capsule mapalit sa Chili Pharmacy, Lacaya Street, Freewards Pharmacy, Ranillo Street, Quezon Avenue, o Rose Pharmacy, Rizal Avenue Central, Dipolog City. Sa Dapitan, ang Shane mapalit sa Dapitan Drugstore, Lawan, Dapitan, Zamboanga del Norte. Ug mapalit sa tanang farmasya sa inyong lugar. Kung tanang Pilipino nagagamit og NutriCleanse Herbal Capsule, wala na'y malisudan tungod sa constipation, taas nga cholesterol level, obese, ug uban pang sakit nga ang hinungdan, ugaw nga kolon, hilabi na gayud ang makabatay nga colon cancer. NutriCleanse Herbal Capsule puno sa fiber, tunay sangkap nga rose hips nga puno sa lycopene nga mupugong sa cancer cells, mupagawas sa mga nangdikit nga hugaw sa atong kolon. Pilipino, undangon pa ang mga klase-klaseng balatian nga ang hinungdan, hugaw nga kolon. Tumar sa NutriCleanse Herbal Capsule, FDA approved with FR number 95233. Na malinis, iwas disease. Pangalan og address, ma'am? Tiliana Ramos, Malandag, Sarangani Province. Ang kuan, bitron sirap na uyon man ako nga po, magsina malag kaon. Pila edad si mong apo, ma'am? Oo, City Anyos pa lang siya. City Anyos pa? Kuan ganing, arang-arang na po kaya itong tangutok, biligid pa rin sa una. Munang, pasalamat ko sa naghimo anang bitron sirap nga nakaayo sa kuang apo sa ihang tangutok o siyang pagkaon. Pasalamat po ko sa Ginoo nga ang bitron sirap mo ilang instrumento nga makaayo sa mga tao nga nanggamit og bitron sirap. Dito kayo ang bitron sirap. Kayo salamat sa nagmugna anak. Ani ana ang milagrosong haplas, Palipi Oil, Palipi Oil. Nasulayan na sa kadaghanan nga maoy muayo sa tanang mga balatian, sama sa rayuma, arthritis, pinaakan sa mga malalang mananap, pwede sab gamiton alang sa mga natunok og mga tayaon nga mga butang ug uban pa. Mutambal usab sa mga katul-katul sa panit, buni, kurikong, alapap ug kaspa ug labaw sa tanan. Muayo usab sa mga piyang, nalisa nga mga kabukugan, ilabi na ang mga nabuyagan. Ihaplas lang ang Palipi Oil, ang paliti nga kahoy nga maoy gigamit sa mga katigulangan kaniadto sa pagpanambal sa mga balatian. Palipi Oil, ang milagrosong haplas, mapalit sa mga butika. Sa kapikos o kakamos nga natagamdaman sa katawan nga mao'y hinungdan nga nahikalimot na sila sa dagan sa katilingban. Wala na masayod nga gipangawkaw na ang kaban sa katawan sa pipila ka mga kurukongho. Kurukongho nga nagala sa rinda sa panggamhanan, diin sila nagpaburot. Samtang ang tampos, risamot o kauyamot. Pusa na tao kining tulumaron. Iagiakan sa kamasuran. Oras mga bisag sa programa ang Iagiakan sa kamaturan. Alas 8:02 na sa kabundagon. Kini mga oras sa pagganinyo sa Baliti Oil mga bisag. Ang Baliti Oil mga bisag, mao kini milagrosong haplas alang sa mong balatian. Ang Baliti Oil mga bisag, mao kini ang milagrosong herbal na magkatabang kanimo bato kung aduna kay rayuma, arthritis, mga pinakan sa mga malalang mananap, natulog kaglang sa alambre uban pamatayon nga mabutang gamit ang mga bisag og Baliti Oil. Ang Baliti Oil mga bisag, may gamiton na bila kung aduna kay katol-katol sa mong pamanit. Buni, kurikong, lapab, kaspa, may gamiton ang Baliti Oil mga bisag. Ang Baliti Oil mga bisag, nindot kay gamiton kung napiang ka, nabuyagan ka. Hiluan ka mga bisag, kamiti ka na o Baliti Oil mga bisag. Ingon man mga bisag sa Boss Herbal Capsule. Ang Boss Herbal Capsule mga bisag, nindot kayong gamiton. Labi na mga bisag, muwantang kini sa tanang matang mga balatian mga bisag kayo man. Hatod mo kayo kinimong programa mga bisag. Sa Jimmy Copra Bayer, mupalit og Copra og uling sa magkatarunganon nga presyo. Ana may mutang sa may Poblacion Highway Mutya, Zamboanga del Norte. Ipanagiya ka na ni Honorable Jimmy Ponce Basong. O ni Madam Jirbel Basong ninyo man, natubugan niyo sa Rapid Booster. Ang pinakabago karon nga animal feed supplement alang sa mong mga kayupan.
Naila ka na isip rapid growth purura por armas. Ang rapid booster mga bisag pagkatabang sa mga mabinoy nga mga kayupan. Aron na limodag ko, matambok mo bugat, yung mga baboy baka kanding kabayo gamaw. Labaw sa tanan, purgaw sab ka na sa bulatay sa mga kayupan. Makapagana sa magkaon, makapaligon ka na sa immune system sa mga mayo. Busa mga bisag patrasaran, magamit sa rapid booster. Ang rapid booster available na sa mga aggregate supply sa inyong lugar. Ngayon man ito pagkaniya sa Rolurata Hardware na maligyan sa mga construction material. Sama sa block, simento, kabilya, plywood, steel, lansang, balasog, graba. Rolurata Hardware, mga bisa ka na magmatang sa may barangay Marapong, Serios, Winya, Sumbonga del Norte. Di panag-iya ka na ni Sir Rio Rolurata o Mamanalina Rolurata. Alas 8:06 na sa Kamadagon. Samta mga bisag, usmana ko pwede ka mong mag-text, mag-tawag sa tumalinya kung ano na kay mga mulo, reklamo, sentimento, barganan. Pwede ka mong mag-text, mutawag sa tumalinya sa 0912-028-2363, 0912-028-3654, 0926-775-7942 mga bisag. Anda na kalagaran yung mga sentimento, barganan sa tabaruban yagagan sa kamaturan uban ninyong kabos kalagat sa kanginan. Bisdak Ria Ponce Domingas. Yagan sa kamaturan. Samta mabisak, matabareya doon minsan, good niyam, sir. Akong mulo bayan na ng National ID System. So pa kuha kay ngano ilang kuhaon among data bayan sa among mobile number, ilang registro, fingerprint. Mawala ng right of privacy. Nangutang na lang ko, sir, mauna ni program sa Duterte Administration. Tang sa pagbasa, sir, National ID System. Wala pa man ko kakuha na ni. Ano, di-implementar na ni. Di asa yung dapat. Asa dapat ni. Asa dapat ni ano na nag-implement ni National ID System. Wala pa man, wala pa man ni. Dito gani sa mga dapat mo wala pa may National ID System. Asa ni dapat ninyo wala dili pa mali siguro compulsory. Matubang matanya siya mo ni programa sa Duterte Administration tang sa pagbasa. Salamat kayo. Palikunog kong text o gasa dapat. Kinsay na mahal na ng National ID System ang taga kuhan ba katang si pangalan na ng NSO kanina today? NSO kanina to sa ngalan karon? NSA na ron. National Statistic Administration siguro na NSO na kanina to. Kung sa may nagkuha na ni kay matod pa rin mag-isat. Balik ko ng text sa barangay ng imong gireklamo nga matod pa. Kuhaan ang dita dyan ang imong kaugalingon. Asa ang dita sa imong mobile number, ng fingerprint. Balik ko ng kukuhan. Murag wala pa man eh. Wala pa man kayo ko kadungo kaning National ID System. Oo. Doon na ikuha na pero kininiang ano na propose ani mga bisa pero mabili pa man kayo kuan siguro. Palit ko ng text, i-text lang o unsang lungsura, unsang barangay yan. Kay dito sa mong barangay, wala pa man magikutar. Unsay na mahala ni taga inisi ba? Kay kasagaran magaling mo na ni mga bisag. Basta magkuhan ka dita sa imong personal mga bisag, taga kanya ito iniso, inisi na karon. Ito mo mani mamahala ani mga bisag. Palit ko ng text unsang barangaya, unsang lungsura. Alas 8:09 na sa Kaundagon. Good EM, sir. Kay unsa naman nga Duterte Administration nga bisan taga Red Cross iya man nga giingnan nga mura og nawong og kwarta.
Mao po siguro ta pamahayag man to sa atong presidente, atong aging adlaw. Sa diyang nag-monitor ta mga kabisdak. Kay agi mga to, ang taga Red Cross mga kabisdak, ato ning balikan sa pag-isgot ha, ato ning gisgutan gani atong unang edisyon. Ang taga Red Cross miundang sila og facilitate sa pag-swab test sa mga OFW nga mopunta diri sa Pilipinas. Sila ang may namahala. Ang taga Philippine Red Cross. Dayon miundang sila og pila to kaadlaw tungod kay ang pila ka bilyon nga bayro nun sa taga Pearl Health, wala pa sila bayre. Dayon pag giunahan og katunga mga bisag matod pa, mibalik na dayon sila og operate. Ang taga Philippine Red Cross, ang taga PRC mga bisag, muna giingnan silang Duterte mga bisag nga murag na og kwarta. Sakit kayo na sa taga Philippine Red Cross, sila pa mitabang mga kabisdak. Sila pa mitabang sa gobyerno mga kabisdak sa pag-facilitate. Ano ini nga volunteers may kasagaran ng Red Cross, no? Oo, pero giingnan sila sa presidente nga murag na mo kwarta kay pero gibalik na to. Gibalik na to nila mga bisdak kay nabayran naman sila katunga matod pa. Manausay mga bisdak nga makaingon ta usahay mga bisdak og kini ang mga pamahayag ni Duterte makaingon ta sa maning matanga sa pangulo mga kabisdak kurukum human. Muna na ginaingon ako mga kabisdak, ubay-ubay sa mga katauhan sa Pilipinas nga nalipay nga milingkod si Presidente Duterte apan ubay-ubay pod ang wala ganahi. Dili na malikayan mga kabisdak. Kaya doon na po yung mga pamulungon sa Presidente mga kabisdak nga makahiubos. Usa na ni ini kining taga Philippine Red Cross gid na nila burag na og kwarta. Adayon mga kabisdak, kanumdum mo kaniadto. Nga, kadumdum mo kaniadto mga kabisdak. Sa kampanya pa lang mga kabisdak, sa maling ganda na magpusaw ni. Sa kampanya pa lang mga kabisdak, 2016, kabahin sa kiniliang gilugan nga isla niya sa West Philippine Sea mga kabisdak, kung South China Sea. Kung sa nakanumdum lang nga namahayag si Presidente Duterte, di pa si Presidente ito, campaign period mga bisag, namahayag mga bisag nga kung adunay muilog sa teritoryo diri sa Pilipinas, ilabi na ng mga isla diya sa Western Philippine Sea, mubanaw pa ang dugo. Muna'y pamahayag sa itong presidente. Apan, paglingkod na niya mga kabisdak, sa diyan, gipangutanan na po siya na kabahin na ng isyo sa West Philippine Sea. Bingon lang siya nga, ay, wala na tayong magagawa diyan. Wala na tayong magagawa diyan. Binuo ko. Isda Kurukum, programang Yagan sa Kamatuuran. Muna'y pumayag sa itong presidente. Sa nakanumdum lang. Ang ba na ako magod, mahilig magugkog ka ng memory sa tanang mga nangagi, mga kabisat. Among eleksyon 2016, di pamahayag na. Namahayag, mga kabisat, na tuwing kinsa katong muilog sa mga teritoryo dili sa Pilipinas, mubanaw pa ang dugo. Pero pagkadaog na niya dahil siniskutan kanang West Philippine Sea, kanang mga isla niya na halos sakop na sa China mga bisag, wala na tayong magagawa dyan. Pagsuroy! Pag-sure, President! Yun na mga bisag. Alas 8:14 na mga bisag. Ato lang hisgot ang gilakbitan ba? Ang gilakbitan lang na natong hisgot. Ato lang ang ginahisgotan. May papaminaw diyan mga bisag
Sa ito mga katawan na sa may merkado publiko na katsunin din mga bisdak. Sabi na kung wala pong maminaw na ko. Minaw na di ay. Minaw na di mga lamasan di ang mga bisdak. Salamat. Alas 8:14 na sa Kabudagot Samta mga bisdak. Atong hisgutan diri sa itong dapet. Diri sa itong syudad mga bisdak. Kabayan nining pipila doon ay mga sumbong diri mga bisdak. Kini nila laging pag-issue nining walay facial, walay face mask mga bisag. Kusog kuno kayo matod pa sa sumbong. Kusog kayo mo issue ka ng mga TM o niha, ka ng mga TM o ba nga tinog-tindog nga ginoo ko. Ka na magalutok ng mga mata mga TM o hana matod pa, kusog kayo mo issue nining o walay facial face mask. Apan nantawa sila. Nantawa ng mga patient nila, bagyaan na sa amog, sa kamaturan. Ang ngayon ta mo manakop, kay adunay nadakpan mga bisag, adunay may reklamo diri, na isyuhan mga kabisag, dayon, ang ga-isyo, gaana pa ng patient diri sa amog. Mura ba ka na sunglass, nagyana diri, nanakop gani ka, kuya ikaw, badlungon po kang kurukunghuha ka. Sa kamaturan. Ambot makaingon to sa itong kagalingan mga kabisda kung sa mani kung humagutok ng mga tawhana. Ibalansin ninyo. Ibalansin ninyo. O manakop mangaling mo, walang pili ba? Hardulon. O kisay wala mag-patient, wala mag-face mask mga kabisda. Hardulon. Aron dili po makaingon ng mga katawhan. Ang mga katawan nga nagsuldo ninyo, dili po makaingon nga haguka mo sa iyong trabaho. Yagan sa kamaturan. Kung makaingon na ng katawan, hinumdum ni Baya, kamong mga TMO, mga traffic management officer, mga kabisat, nakuha ba sing nakalimot mo kisay kasuldo ninyo, dili ba si Mayor? Sa kamaturan. Dili biya si Mayor may nagsuldo ninyo mga kurkunghuha mo. Kaming mga katauhan. Kaming mga magbubuhis ng mga katauhan. Kung ayaw mo pag salig nga naa mo nga ng iyong posisyon. Sa kamaturan. Mas maya pa ng mga ubang mga gula. Kasagaran magkakil mga batang kino mga kuwan mabitaw kayo. Murag mga job order ko siguro na. Grabe paghilasa. Sa kamaturan. Alas 11:17 na mga kabisa kilo, sir, kanang ganing ubang mga manakpanay, wala mang-depression o Christmas. Mao yun. Kung ako'y madakpan nga nani, wala siya mag-patient, wala mag-Christmas, ako mangyahatag niya ng akong patient, kung ka ng Christmas, kung ako, magtarong unta mo sa iyong trabaho. Kaya, marang mo di maulaw. Pagbaton mo kaulaw. Kanang gisubad ninyo, ang mga biyan ng kwarta. Buhis biyan na mo ng mga katauhan. Sa kamaturan. Gatrabaho mo gobyerno. Sirti gani mo, kikipatrabaho mo gobyerno. Ang uban mga kabislat. Wala gani taging importansya na gani binuo ko. Sa kamaturan. Makaingon lang to sa itong kagalingan mga kabislat. Sus, kaya may ngunani ba ng kinabuhi? Kaya uban diya mga kabislat. Baling haya-haya kayo. Apa ng uban? Grabe. Dagko na naging luto ng kamutog pamunot. Balansi ang pagtuki sa mga isyo. Nagani ko sa kakauban na rin may aboto. Dako kay luto ng kamutog gikan ganin na munot. Kamaturan. Naangay masayran sa katauhan. Gadala na bagpus ka ng 5 fingers. Muha na kayo tao ng 5 fingers para yung tao ni kapalitot. Kuwan. Inaana mga kabislat. Kung katrabaho ka gobyerno, kung TMO ka, dapat ipakita nimo sa mga tao na ikaw sulundon pod. Kung manakop manggaling ka na walay facial diha, walay face mask, hinumdumi daghan kay mga tao, daghan kay mata. Galutok na mga
nga matagalan taon ni mo diha, o dili ka, maayo nga, masawayan ka. Mga isyong lungsod nun, Di po ka maulaw-uroy. Ato ni hinganlan nato ning pagkatiim uha. Karon po ma-remind sa iyong utok na dili na di maayo ang iyang gibuhat. mga isyong lungsod nun, o may labot ang katilingban. Di ba? Mas maayo mo naman kabalo sila kasi sila na sa'yo. Gagapirmi lang sila dawat o sildo, kinsinas. Yung dili day kabalo mga kabisat. Wala kabalo sila kung sa ilang obligasyon. Okay naman ang manakop ka, wala facial, wala face mask. Pero ang nga, ikaw po mismo nga nanakop, ayaw po na ipakita sa mga tao sa palibot nga ikaw, wala po kayo may facial, wala po kayo face mask. Kamatuuran, naangay masayran sa katauhan. Wala ang ta. Saan magot po? Sus, ginoo ko. Hinugay ko guryo. Naangay masayran sa katauhan. Matod pa mga bisag, kasalig manggod ko nun yung uban ani. Kasalig ning uban ani nga mga empleyado mga bisag. Kay lakas ni Mayor. Kamatuuran, naangay masayran. Nani naglakas-lakas na ini? Ang kasalig ko nun yung uban ani. Muna yung ingon ani. Oo. Dili ko nun liop eh. Sus. Mga isyong lungsod nun, o may labot ang katilingban. Oh. Alas 8:21 na dyan. Kini mong programa magbisag to kaninyo sa Balite Oil magbisag. Ang Balite Oil magbisag nindot kay gamiton magbisag. Labi na kung aduna kay rayuma, arthritis, mga pinakan sa mga malalang mananap. Natunog kag lansang alambre uban pa mga tayaon nga mabutang gamit ang magbisag o Balite Oil magbisag. Alas 8:22 na yun, mato ba, naminaw may Sir Roy, always, Sir, bisag na ami sa work sa Pinyan. Okay, salamat kayo sa tanang taga Pinyan. Tanang mga naminaw karon sa programang Yagyagan sa Kamaturan. Naminaw din sa may lungsod sa Rizal. Salamat kayo sa paminaw. Tanang mga katawan sa lungsod sa Rizal, may bundag. Alas 8:23 na sa Kamandagon. Samtang mga bisag. Moto. Una nga reklamo na to dire nga gimension yun unta niya ang pangalan sa TMO. Apano? Mo to mga bisag. Una nga reklamo sa kuan nga gimension yun unta niya ang pangalan. Apan wala sa nato isgute kay nangita patalga dugang na pod nga priba sumbong mga kabisdak. Matod tinuod yun na sir. Nagsalig sila kay sila may nagdala sa balaod pero sila na po'y nag-ulo sa kabuang sir. Okay, salamat. Gikan sa 5905. Tinuon na mga bisag. Nag-remember mo itong kaniya to? Katabi itong pagpangdakop niya ng mga mapler ng mga motor. Karungdo mo ito? Kamong taga di Pulog. Katawan din sa mga dilote. Karungdo mo itong pag-abot sa balaod mga bisag. Nga, katong maplir ba? Dakupon. Pero, dagan kay mga miyamuro sa pulis, mga bisa kay ilang motor, kusog kay mutingog. Oh, manakop ang mga pulis, o motor nga kusog kay tingog, apan nadunay mga pipila ka mga miyamuro sa kapulisan, na ilang motor pagkadagkuha kay tingog. Balansi ang pagkilig sa mga isyu. Nga di ba? Kamu mo kinumdum na ito. Pero kanunay na nato ning diskutan kanina to sa una pang mga edisyon sa itong programa Yagyagan sa Kamaturan. Nga imbis sila mo'y nagpatuman sa balaod, sila man po'y badlungon sa balaod. Kamatuuran, naangay masayran sa katauhan. Okay, mato ba ang napasiya ugda ani Sir NIDA National Economic Development Authority. NIDA nagpatabang nagani sila sa EAP aron madali rehistro ang tanang tao tibok Pilipinas. Aning national ID supak ni atong tawahanong katungo na ni Sir. Okay, ato na nang kuan ang NIDA
Manikamot ta mga bisag makakuha ta impormasyon gikan sa sanida yun mismo. Oo. Mga kabayan ni National ID System. Pero para na ako mga bisag, okay naman po rin okay ra ni kung kuhan kay ini National ID System. Bisag asa ka magamit mo God. Magamit mo sa ato na ni mo makuhan. Pero na naman kung okay ra mga God na naman tayo mga voters ID. Na naman tayo mga kaninyang postal ID. Magamit na may bawaan man o taga-asa ka. Ngayon, tao, kining National ID System o magamit na ito ng ID para sakay na itong mga sakyanan. Marawa na tayo plite, okay yung ta. Di ba? Okay yung ta mga bisat. Alas 8:26 na sa Bulagon. Muraga, manabilit na ta mga bisat. Musunod ng programa ni Dangerous mga bisag, musunod ka rin dadaan. Manamilit na ito mga bisag. Salamat kayo sa iyong babanuban ka na ko. Di ka na lasyete ang ito din mo rasa. Ang tanang mga isyo nga itong diskutan sunahan. Manginaw nga mo kini makahatag o giya. Alang sa mga tungdan nga itong diskutan mga bisag. Salamat kayo. Kini yung alagad, Bisdak Ria Ponce Dominguez Mingon. Sama lang taso sa kanahon nga may malarag apan kon kini madapat ta sa yuta mamahimong mugiting pag-usap. Daghang salamat o may buntag pag-usap sa Buanga del Norte.